Daghan ang mga tao, mga kaigsunan, nga sila na ang Diyos sa langit, mga kaigsunan, iyang gihiluan ng kalibutan, pinaabda na lang sila sa kamatayon. Mayong gabi ka na tanan, mga kigsunan. Welcome back sa ato ang series, The Core Breaker. ni anata karon ni abot sa ikaapat nga gabi e sa makausab maayong gabi e kadatung tanan mga kaigsunanayo pang uban nga panihapon na maing buntag diha sa gawas nga dapit sa Pilipinas ug maayong udto sa gawas sa gawas sa dapit sa Pilipinas pagyod ug asa magkadapita karon mga kaigsunan no maayong gabi kadatung tanan ako nga giusab sa pagsulti nga kini nga series mga igsunan Dakor breakers Daghan ang mga tao, mga kaigzunan, nga sila na sa pisuhan, tungod sa usa Karason, nga sila nahimong manilapason sa balaod sa kalibutan. Daghan ang mga tao sa kalibutan, mga kaigzunan, nga nahimo silang mga piniriso tungod sa pagkamanilapason sa balaod ni aning kalibutana, na, mga kaigzunan. Ah, kaning manindot nga kagabi on, I hope sa pila ka mga gabi, kitang tanan, mga malipayon. no? Tanawa rin ko ng picture, perte kalipay, good night. Oh. Kan mau ni sa dagway mga kaigsunan sa malipayon nga kanang wa jud bitaw tay kwarta. Nya wana tay uh, ibaligya, wa na tay uh, kanunon. Mao siya mga kaigsunan. Oh, ing dapat ing nanata. Pero uganing wa mang tay masipot na kay siro dia na pagyud tay dagkong pagsulay mo nagingon katawar gi punta, Ah, kanang gagmay lang pud kay nga smile mga kaigsunan. Oh, dili ar pud kay dagwoy, pero kadto ra nga malipay gyud ba, no? Kay ang balang kasulatan nagsulti, "A merry heart do it good like" ha medicine. Niyaning gabi una, atong isgutan kining forbidden visit. Usa man ning forbidden ang gibawal nga pagbisita mga kaigsuonan. Na mga panahon sa yung kinabuhi, mga kaigsuonan. Nga naamoy gibawalan nga mubisita na ang maningalan sa Pilipinas nakalimot ko kanang persona nan grata. nga usa ka tao mga kaigsuonan, makasayop gani siya may tungod aning maong lugar diring dapita dili siya pwede musulod ana adunay ah, kusyon dunay usa kami mo nga dili ka pwede makasulod anang dapita busa din gabi una hisgutan tening the forbidden visit atong naibawuan mga kaigsoonan sa pipila ka mga gabi eh. nga sa kadagang mga malinapason gikan pas panahon ni Adan ngadto mga kaigsoonan sa panahon ni Noah ang grasya sa ginoo ego nga na kanila. Apan sa diha nga nauman ang lunop sa kalibutan. Ang Dios sa langit mga kaigsunan, iyang gihiluan ng kalibutan, pinaagi sa tubig. Gani human ni Adto, ingon gyud ang Ginoo nga mubalik ako, hinluan ako ang kalibutan, dili na pinaagi sa tubig, kondili pinaagi na sa kalayo. Uma naman ang tubig, diri na punta. Sa kalayo. Human ni ato mga kaigsunan, daghan ang mga tawo nga hantot karon ang ilang kinabuhi na puno na gyud sa sala. Human sa panahon ni Noah mga kaigsunan, ang iyang mga apo o ang iyang makadakan human ni ato mga kaigsunan na ay mga tao nga diin sama kanato bisan karong mga panahon na ingon sa mas picture ba Mura na tagmalunod sa sala. Gani ang uban ka na to, nahimo na nga ulipon sa sala. Nay uban ka na to, mga kaigsunan, nga dili na makalingkawas, nahimo na silang ulipon sa sala. Ako nagalaom, nga dili ka usa, sa na nang mapiksura. Lunurun sa sala, ulipon sa sala. Mga kaigsunan, ang uban gani na nga na lang yun, nga wa ka sa Ginoo. Pagkasakit no. Kadaghag mga saad-saad nga mubalik sa Dios. Naabta na lang sila sa kamatayon, wa gyud sila kabalik sa Ginoo. Na mangutana ko nimo karon, ikaw maghulat pa ba kang mamatay ay ha ka nga mahimo kang matinud-anon sa si Ginoo? Basig bayag pagbangon nimo bukog na lang yung punta. Nangabukog na lang tong mga iladong mga tao, mga kaigsunan. Apan sakit pa malandogon, nga daghan ang mga tao nga nangamatay, nga sila kabalik sa Dios. Mga ko isulti ka ni Gabi una, samtang buhi ka pa, balik sa Dios. Kaya pag mamatay ka, oh, bukog riyapong kapadong. Karang imong tail butangan gyud po nag price tag. Ang price tag nimo na zero. Wala na gyud kay bili. Inig mamatay ang tao, bisag unsa pa nimo kay lado. Pag mamatay ang tao, mga kaigsunan, mahimo na gyud ang way bili. Musugot kag sa dili. Ang balaang kasulatan nagsulti. Now there are the generations of the sons of Noah. Iyang anak si Shem, si Ham, o si Japheth. And to them, were son born after the flood. Kaya itong nasairan. Nga bala ang balaang kasulatan nagsulti mga kaigsunan, humangyod sa lunop, walo raman sila ang nagkasakay, walo. And according to some scholars, tentatively, dunay utso milyones ang nabuhi kanhi sa panahon sa wapang lunop. Unya sa utso milyones mga kaigsunan, waluray na luas. Majinu ni muna. Pila kabuok ang nangamatay ng mga gayag ulo atong at panahon na. 7 million 992 ,000. Pero ang ingon ng meskala, tentatibli nga dunay 8 bilyones ka mga tao sa pa miabot ang lunop gikan sa panahon ni Adan padulong kang nuwa 2000 years imagine ni pud na daghan kay mga tawo apan sa nauman ang lunop mga kaigsoona ng bala kasulatan lag sulti nga sinuwa ng anak sa tulo usab ka mga kabataan gi lang si Shem si Ham and si Japhet misanay sila mibalik og daghan ang mga tawo Og nalipay ta sa record bisag di na gisulat mga kaigsunan. Malipay ta sa record nga nag-ingon kining mga tawhana nagsimba sa si Ginoo. Oh. Kay buhi pa man si Lolo no, ah. Nakabantay mo sa trending sa kinabuhi ron. Pag ang ato ganing apuhan perting dasiga, Ha? Ah? Na apo koy madunggan dasig ta simbahan. Na koy madunggan nga mga ginikanan musulti. Pastor, Bata pa akong mga anak, ginala ko na pero nagko na, wa na. Nakurumutan ako, kinsa may sayo pa na ron. Ikaw nga ginikan na ron ang imong bata. Kung yung una ang rason, nga musulti na lang taato na lang na silang pabayan, mag-unsa man na sila, inigbalik sa atong ginoo. Pero malipay ta. Kaya ang Bible nagsulti na po eh. Nga sa diin mga kaigsunan, sa diha nga panahon inuwa, ang iyang mga kapuhan kay buhi pa man siya nagsimba. Pero sa diyang namatay na siya, dito na po nagsugod mga kaigsuunan ang criminal, kinigipanganlag, crime. Doon na crime, kaya ang iyang mga apo nagsimba nag mga dios dios Nagsimba na og mga dili tinuod nga ginoo. Mangutan ako ni mo karon mga kaigsoonan. Ikaw nga gasimba sa Dios. How sure you are that you are worshiping a true and a living God? Are you sure? Sure yun ba ka nga kanang imong is the true God? Basig ka tong panahon nga ikaw na yapuhan nga pirting na si Pragang Nuwa. Pagkawala, agoy wala na. Muna yun ay tabo sa panahon sa mga anak ni Noah. Nagkadugay mga kaigsunan, nagkadautan usab ang ilang mga una-una. Tanawa ang sige ngon sa balang kasulatan. Ingon sa balang kasulatan sal Salmo 19 verses 15 to 17 nga nagingon, The idols of the nations are silver and gold, made by human hands. They have mouths but cannot speak, eyes but cannot see, they have ears but cannot hear, For, for it's their breath in their mouths. Pero wag gyo ginhawa mga kagsunan. Sa panahon ni mga kaigsunan, sa mga kanak, kanakan, daggan ang ilang ipanghimo ng mga idols. Karoon mga utahan unsa kay mga idols na to, nga atong ginakuptan karon, And then, di na to, mga young people, nga ang idols nga atong ginakuhaan ka o, oh, kana, kaila mo, anak? Mga k Ha? Ah, bago gani katong na ini ni viral nga videos bata nga ni gasto siya og million mga kaigsuonan tungod sa iyang pagigugma sa mga K-pop mao oh, ni problema ron sa si mga batan-on sultihan so, ta mo sa si problema ni mga batan memorize ninyo tanang ngalan si K-pop pero wa ninyo ma-memorize tanang Bible characters sa Bible pangutan-on oh, na nimo nga Ah, uh, Daniel, mengutan ni na si meras Daniel. Wala na. Pangutan o na gani ni mo si John the Revelator, si John the Baptist, wala na. Nagimo bitomig program sa among church, Bible character, who am I? Taagyo sa kabatan o nga pertig yung sayuna. Ang akong gipahimo mga kaigsunan, Mary Magdalene. O kabalo mo, sa igiingon niya, kisam na si Mary Magdalene, na mauna ni Ron. Pero kay mong pangutan-on sa mga pangalag, J O J E J mga I H parang mga I e H dia. Tanang mga I e H memorize. Unsay kanta anak nila? Unsay hitsura na nila? Memorize. Pero pagkanta sa tong himnal. Maglibog ka og ang first stanza Rock of Ages pag-abot sa chorus tell me the story of Jesus. Ah. Mao ni ang kasagarang na imong idols ron, Usaya tong cellphone ay mga dula diha. Mga batanon. May mga mama, mga Facebook ug pa, nay mga dula diha sa si cellphone. Usay na memorize ato nang mga karakter sa tong gipang dula-dula diha. Pero og na tag Biblia, musulti rin ta ta kasabot. Ah. Tanawon sa igingon sa balang kasulatan Ang mga idols kanhi, mga silver sila og mga gold, nga gihimo lang sa tao, Kena sila gipanghimo mo pud nagtao. Memorize, memorize pernah tu nela. kenapa nang nana betul lah. Upah, upah. Upah, upa kan kah? Oh, mau opa kan juga nang terbahu ah. Oh, ah saya, oh. anu yang saya, mengapa sa Itu yang saya anu yang saya. Oh, memorize. Tanah nilang mga dance moves, ah! Basta kay... Basta kay... Baka malingaw, mapukang magtanaw habi nga? Ah, binimutunap. Tanang dance move! Memorize! Pero kihimong iparecite sa Bible, ang na-memorize, ang edad, 40 na, 30 na edad, 35, 25 ang edad, 18 ang edad. O, ikaw na yung verse. God is love. Magino ni muna. Pagkalisuda, idols, kumusulti tag-idols, bakit sunan, kananang ni-replace sa imong kinabuhi ni-replace sa imong kasing-kasing, imbis ginoo ang naadiha, imbis si Kristo ang naadiha, wana! Wana'y ginoo, mga kaisunan. Daga ng mga taong nag-idol sa ilang kinabuhi. Ingaw na bala, kasulatan ni Nenesis, Kapitulo 11, versikulo 1. Now the whole world had one language and one common speech sa diyang nagkadako mga kaigsunan ang kaliwat sa mga anak ni Noah. Now the whole world had one language. Whole world ha, diligyod siya, syudad lang. Ang gingon sa Bible, whole world, tibuo, kalibutan, doon nalay usa ka pinulungan. May ka common speech in words. They understand each other. They were reunited at the time after Noah o tungod sa ilang panaghiusa mga kaigsunan. Tanawa ang sa sa Bible. In Genesis chapter 11, verse 3, nagingon, They said to each other, nag sila, Come, let's make bricks and bake them thoroughly. Tanawar, gunay nilang plano. They use brick instead of stone and tar for mortar. Kung sa kuno, mas wak nila gipili ang bato, nipili nun sila nga bricks na ako'y ipasantop dire gamay mga kaigsuunan ma. Usahay na yung mga plano ang tao, nga naanay giprepare ang Dios nga mas ligon, mas nindot, mas ayahay, mas guapo, mas plastar, mupili nyo ta sa sayo, na huyang. And did you not know, kanis yung atiksto mga kaigsunan, tampas kay nis ginoo, Jesus represent rock. Ah, oh. Pero unsay gingon sa mga tao? Sa diyang tuan na sila sa Yutas Shinar, ay dita mo gamit anang rock. Direta sa bricks kitagyoy maghimo. And have you noticed? Ganan kay kuning nga teksto mura po ni siya prophetic nga teksto mga kaigsuunan ba. Tanawa ang tao karon. Na ay gianda mang maghimo gyud ang tao. Di ba? Tanaw sige ngon nila. Oh na ay tartar -tar nga nindot ta anak kay ito gamiton, kaya nagplano lagi sila nga maghimo silang ilang kagalingong syudad. Mugamit yun sila atong dipanganlan og a-tar, ah, Imbis na ay murtar di ay, nga ligon kaayo, nga pwede gamiton, pagka nindotata na itong ingato ang pagkamasa, di sila ganahan, kay kadto sila sa liquid. And I have noticed, nga kinesiya nga mga elemento mga kaigsunan atong makita nga there is rock solid versus liquid ah oh. kaning mga rock kaning mga solid unyang akong nakuha mga kaigsunan the wise man build his house upon the rock the wise man build his house upon the rock kaninduta ligon og pundasyon oh Pero katong buang buang, iyang gipili mga kaigsunan ang dapit aning mga liquid. Humukon! Munang naay mga kaigsunan, naay gusto mo atuglangit, langit, naay gusto mo uban sa ginoo, naay gusto mo basa sa Biblia, pirting dasiga, pero gamay rang taksas kalibutan, uban na. Uban na. Ay, makasabot bitaw ang ginoo. Lisod man kaayo, good way, pastoro, dili -like ko mo trabaho niya, dili -like ko mga kada di na ko mapakaon. Tanawa mga kaigsuna, no? Sometimes, you follow God's way, but many times, you follow your own way. God's way has always an exit. Remember that. But man's way has no exit. Tanawa sige kaigsuna sa balangkasulatan. kasulatan. Ang balangkasulatan kasulatan ng sulti, There is a way that seemeth right unto a man, but the end thereof are the ways of death. Kadaghan ni plano, kung sa minitabo dito sunahan. Huyang, pilde, bungkag mga kaigsunan. O kung sa sa balang kasulatan, ingon na balang kasulatan, the way of a fool is right in his own eyes. But that hearkeneth unto a counsel is wise. Mas maayo pang maminaw kag tambag mga kaigsoonan. Mga batanon, usahay badlungon ta. Ni nataganahan mo simba. Usahay mabadlungan ta, di nataganahan mo alagad. Usahay gani mabadlungan ta mga kaigsoonan, di taganahan mo suporta. Kay di ta gusto nga badlungon ang atong mga daotang binuhatan. Kay gusto ta mahimong mga breakers. We keep breaking the core of the righteousness of God. Pero timan eh. God's way has always an exit. Man's way has no exit. Mag-unite timan eh, mga kaigsunan. Huh? Mag-unite timan eh. Tanawa ako dun sa inyong Ang balaang kasulatan mga kaigsunan nagsulti. They said, let us build. Ila build and have our city. In it, let us make it. Nagplano sila sa paghimo, mga kaigsunan. Nga aron dili sila magbungkag-bungkag ni aning kalibutan. Tanawa, dili, sala ba nang ang na, mga kaigsunan? Sala ba din ay magdamguta? Ha? Kaning tekstuha, sige, kita kuno'y may balansi, anak. Kaning ilang gingon nga maghimo tag para di ta magbuwag-buwag, maghimo tago sa kadapit, nga mailan ng ato ngalan, maghimo tago sa kadapit nga kitagyo pinakailado no mutana ko niyo usa may sayo pa nang tekstuha oy okay? Sala ba di mangarap? Sala ba ay nga mo ang mo mo sa tawagan na mangandoy ka nga imong magunita ng bituon kada mga handong nga tagas na kayo. Sala ba ay nga imong birahon ang mga buwan? Makigsunan. Nabay sala diha. Sa maong teksto In Genesis chapter 11 verse 4, nga nagusala maghimo tag siyudad, magplastar tag pangalan nga sa tua. Sultian so ta mo mga kaigsoonan. Libre lang mga rap. Libre pud magdamgo. You can do that one for yourself. Kay kaning tekstuha ako yun ni nakita wa gyud sala. Pero kabalo mo unsay nakasayop din ha kaysa diyang ilan nang gisugdan ang ilang damgo makaigsunan it go against the lord ni supak na maninoon sa si Ginoo mo nay pinakalisod mga kaigsunan na kayandum, supak sa si Ginoo na akay gusto supak sa Ginoo na akay gibati supak sa Ginoo na akay prinsipyo supak sa Biblia. Muna nga ako isulti sa inyo. Ayaw ninyo gamitan ng Biblia, mga kaigsunan, para itapak sa imong sala. Unya inigbasa na nato nga badlungon ganitang Biblia, gision, Langkaton. kuya rabadyo kayo dahil ng tao, usbo ng Biblia. Ah, way problema, pastor. Parihas, ramantag, ginoo. Ang importante atong relasyon, ay relasyon. Oh, Asa magkakitag magtiayon be nga long distance importante rang relasyon pero way ganay sa cellphone. Dapat na ay connection. Kay kanang imong pagpangalagad makigsunan ng mga batanon, wala gani nay connection sa si Ginoo. It go against God. Kanang imong trabaho nga way connection sa si Ginoo, it go against God. Kanang imong pag-eskwela nga walay connection sa si Ginoo, it go against God kanang imuha nga pagpanarbaho, kanang imong pamilya, kanang imong buluhaton, wa gani na siya connection sa ginoo. It go against God. Muna na nakasayop sa natawir Rob Babel. Nga mga taong nagkayusa, na ay plano nga nindot, apan abot panahon na kahilak ang Diyos. Mga kaigsunan, kadagan o mga panalangin ang Diyos diha kanimo. Dili maiyap, apan ang pangutana kadtong mga panalangin nga imong gipangayo sa Dios i-evaluate ko no basic it goes against God basig ang mga panalangin sa Dios nga iyang gibubu diha kanimo bisay siyang plano nga gamiton kaniya wala na ang yawa namo ni yun di gamit na to ang Ginoo nga nagpanalangin naghilak sa kilid Gipanalanginan kag balay, gipanalanginan kag sakinan, gipanalanginan kag makabataan, gipanalanginan kag trabaho, gipasulod kag trabaho, gipag-unsa pang mga panalangin nga gihatag sa Ginoo diha kanimo. Apan kumusta man ang mga panalangin nga gipanalangin sa Dios kanimo. Does it go against God? And did you not know mga kigsunan, There is always a forbidden visit. Mauning gibawal nga pagbisita sa si Ginoo. Kanang mubisita ang Dios nga makaplagan ikaw diri sa kalibutan nga sa kadaghang panalangin wa gyud malipay ang Dios kanimo. Murag preya sa tong istorya mga kaigsuonan. Nga do'y dua ka iring. Magisgot ang iring ron. Ang dua ka iring nakakita og cake. Katong cake panalangin. dagan ng mga iring. Away sa mga iring, away, pala, binog nung no, uway Papas na, martial arts pa kaingon lagi kag. Murag nakatanaw ni kong bakba o ka ng IP man. Tiyan na, bagaib Tau-tau da botong unggoy. Ang butong nung unggoy, mapigibutan sa story, ay, ang butong unggoy. Pagkapas unggoy, pssst, ay, ay. Sama so, dia, ipaghi mo diya. Ano gawain mo? Ang anak unang nakakita. Dapat ako'y mo angko na panalangin. Yaw, yaw. Yungun ang goy. Okay. Ayaw mo paglalis. Ako ang lupong tagapamayapa. Paminaw mo, skwa. Paminaw mo. Okay. O sabay gusto ninyo? Gusto ko, nga nakuha akong bahid. Sige, ani na lang. Ato ninguhaan rin gamay. kay ikaw may unang nakakita akong kuhaan gamay. Iyong putong nakakita pag nga una po, awala, di pwede. Kansi ko kay nakuhaan. Yungun ang goy. Sige, kuha. Kada kuha sa unggoy kaon. Kuha, kaon. Kuha kaon. Kuha kaon. Kuha kaon. Hanto na naabot sa punto nga ang iring nga sigig desisyon sa ilang kinabuhi makigsunan, ang unggoy mo'y nalipay sigig kaon sa cake. Ang nabilin abot sa unahan, karton na lang. Basig ba ya, mga kaigsunan ha? Pagbisita sa ginoo sa atong balay, gikuha na tanan siyawa basik Basig ba ya, mga kaigsunan na? Pagbisita sa Dios sa imong trabaho gikuha na tanan si Basig baya mga kaigsunan? ha, ang imong gipangayo nga maayong panglawas basig baya gikuha na tanan si Unya ang wa na nabilin ang Ginoo nga siya mismo ang nag-create kanimo mga kaigsunan. Basin baya nga pagbisita sa Dios mao nay di ganahan. Mao gibawal nga pagbisita. In the Tower of Babel, sa panahon sa mga Tower of Babel people, mga kaigsunan, they break the core of preparation. It was time for them to prepare, not to prepare against God. But it was a time to prepare to meet their God. Nakalimtan na nilang Dios mo na nangakaitabuk karong panahon na. One of the characters, the core central of the characters of God, He prepared everything for you. Are you ready when Christ will visit you? Mga kaigsunan. Tanawang si Gimo, si Gino. In Genesis 11 verse 15, The Lord came down to see the city. Ha? Minaugang Diyos. And that is a figure of speech. And the tower that the people had built, iya pung gibisita. Tanawang ulda, gibisita sa Dios kung unsay gihimo sa mga tao. In other words, time will come. Mga kaigsunan, everything that God has given unto you, God will visit you. Nangay kay may paglawas, nangayo kag pamilya, nangayo kag kabataan, nangayo kag trabaho, tanan, nangay kag sakinan, God will visit you soon. In Genesis 11:5 to 6, the people are one. They all have one language. Nothing will be restrained from them which they have imagined to do. Unsa ilang giyon na huna? Ilan lang imoon? Soon, God will visit you. Basig yung pagbisita si Ginoo mga kaigsoonan nagtinghaya tinghaya pagkadia. Payayahay, relax relax ang pagmalagad mga kaigsunan, o gusto mo simba, maore mo simba pod. O gusto mo ba sa Bible, mora pong panahon ang gusto mo basag Bible. O ganaan mo ang po, mora pong panahon ang ganaan mo ang po, basig baya. Nakanang imong kinabuhi, karon nga gipangayo na ng mo sa ginoo ginoo, eh, kinabuhi, pero basig sa pagbisita sa Dios ba? Ingunan e ang makaplagan, nagpakaaruhay kaning kalibutan. Mga kaigsunan. The Tower of Babel is already a reminder for us. Don't break the time of preparation. You need to prepare today because tomorrow Jesus might come. Next week, Jesus might come. Mubalik ang ginoo. When the time God will visit your home, are you ready? Is your family ready? The tower is a reminder for us. And today, our towers are this. Usahay kampante na kay tas pamilya. Ang importante, pastor, kompleto akong pamilya bagwa may kasimba. Ha? Ang importante, pastor, na narbaho ko niya ni Uli kong tayo, bahalag di ko musimba. Ha? Ang importante, pastor, rog na ako'y kwarta, mutabang ko. Ha? Ah, bahalag ko kasimba. Bahalag di ko kabasag Bible. Bahalag ko ka <coughs> kaampo. Basta kay mutabang ko sa buhat sa gino. Ha? Asa man na ni mo sa Biblia nganggingon sa Bible, mga kaigsunan, klaro kayo. Galatia 5.25 If we live in the Spirit, let us also walk in the Spirit. You cannot change that. Dili na ma-change yung sa gisulat sa Biblia. O. Oh, usahay mag-reunion ta, adlong tigsimba. Ano nung mang yun. Magpaway-huway ta, pamilya, mag dito, dito yun ta. yun Inig adlaw ganing Sabado makaigsunan, magreunion sila alauna na to dito sila mag program. Imagine na. Di ba? Mo tabo lagi sa tower. Naghimo sila tower para silang comfortability. Basig bayag ka ng imong kwarta, comfortable lang kay Kadya, na kay kadia ha. Kay nagtabang na sa Ginoo, comfortable na kaita ta. Ha dito ini kaabot sa bado. Eh, lingkod paleta, ta, wala tay himo ba nagtingaya tinghaya na lang ta. Oh, di na tamo appeal o care group, di tamo appeal TMI. Wala na. Kasi ang importante, saan mo ng kwartaw, eh. Tama, gamit na siya. Pero mas gamitunon ka. Imong e trabaho. Masigin mo ng trabaho mo nagpalayo ni Musgino. Si oh. Sige ka lang trabaho, sige ka lang trabaho, sige ka lang trabaho, sige trabaho, sige trabaho. Imong e pamilya. Masigin mo na pong pamilya mo dahilan. Oh. These are the towers of our lives i-discover ang mga tower sa imong life. Mas daghan pa kag gisuroy sa kalibutan. Adto kag Tokyo, Japan, asa. Hala, kung maghisgot nag history sa kalibutan, per gana. Pero maghisgot na ganit ang istorya sa Bible, wadyo kay masulti. Oh, pero gani kini mga nga, tourist spots sa kalibutan, daghan kayo. Sige, be. sulti ikon kung sa mga tourist spots balaga kasulatan. Tell me the story of Jesus. Mga kinsunan. Isulti kanako ang istorya sa ginoong Isus. Tanawa ko sa si ginoong sa ginoong. Genesis 11, Come, let us go down and confuse their language so they will not understand each other. Forbidden visit. mo bisita Ngamas mo na, Dios and God will confuse you. Tanawa, gi-confuse sa Ginoo, wa mahuman ang ilang gihimo nga tore mga kaigsunan. So the Lord scattered ang ilang una-una, magpundar silag syudad, magpundar silag tower, nga di sila mabungkag man's way. Pero God's way, God said, ang ingon balak sulatan, God scattered them. Gibungkag hinuon sa Dios sila. Naayaw gyud pag una, una patay ang ilang plano. Tanang plano nga way Dios patay. Sultian ta ka. Sultian ta ka. Kanang imo nyong kalipay nga mag reunion, reunion mo nya way Ginoo, patay na. Mas maayo pag magreunion mo magplano mo nga magsimba, magwale pag kaninduta, buhi na. Kanang imong pagkabatan o mga kaigsunan nga ini kasabado dasing kay kaw nga ini ka domingo padong sa Bernis ambot og asa na ka. O kanta pa nga, ingon pa tong kanta sa mga piniriso, so pagbisita na mo, kanta mga ang ikanta, ingon na nyo, uh, Kumali pa yun, ikaw ambot ka ha, niyang si Constanza, hindi ko murag dito, ko na siya Ako anak sa Dios ikaw ambot ka ha. basig anak kasayawa sa yawa, ikaw, delikado yun, di ba? Kay usahay kampante na magayta. Ah, basta kay makasimba, asa lagi na mabasa lagi ng word. Kanang word man akong ginapangita kanang bitong basta makasimba ka luwas na ka. Sige ko tagae eh, kuno ko ana. Oh. Ah. Oni ni kabut sa Domingo to Bernes dili de kay yes Ginoo iya Patay. Ah. Basig biag di yu anak sa Ginoo. Gilang wa problema na may duha ka klaseng bata, original ug adapted. Ang problema adapted ka pagkaproblemaha diya karon o guha kay last will and testament sa si gino. God is in control of this world. Sultian ta Sag ka. Sag-asa ka tago ni kalibutan na mo pamangka. Mulupig pamangkay ilaga sa kalibutan makigsunan. God is in control. Prepare to meet thy God. Pagpangandam sa pagsugat sa si ginoo. Ayaw pagpangandam lamang sa imong paguman. Ayaw pagpangandam sa imong balay. Ay lamang pagpangandam sa imong pamilya nga bibo ang inyong reunion permanente. Pero manimba ta muratag mga nangamatian. Anong di kita magprepare sa si pagsugat sa si Ginoo? Atong simbahan muratag mga nangamatian. No. Oh, pero muadto ganitag mga kalingawan wa pay oras na ana ta didto. Prepare to meet thy God magpalit late gani ka ba? Be? pagbalik sa ginoong late ka, wa rabag yung trip. Timan ina. Walay second trip. Mga kaigsunan, let us meet our God. Ang siyado at unang makita ang pagbalik sa atong ginoo. Hapit na mubalik ang Diyos. Don't break the core of preparation. Or else you will repeat the story nga nagingon the Lord mixed up the language of the whole world there. That's why the city was named Babel ginganlag lugar sa pagkalibog. Masig mo abot ang panahon, sa kadaga gipanalangin sa Dios maglibog na ka. Kay ang tanang panalangin, wa ni mo gigamit sa iya. Mga egsoon, niyan gabi una. Sultihan ta ka mo, ipahulma ang imong kinabuhi, diha sa manguhulma nga si Kristo. Sa diyang ikaw magpahulma, God wants to touch you. Gustong hikapon sa Dios ang imong kinabuhi so that you will see the beauty of his second coming. Makigsunan, ako nagalaom, prepare to meet your God. Ang Dios mga panalangin ka na tong tanan, dihangyo ko kamus pagampo, magampo ta. mong balaan. Dagang salamat o Dios sa mga panalangin nga mong gihatag ka na mo. Dalaygon ka walay katapusan. Iandam nga mong makaugalingon Dios. Diyos. sa pagbalik sa among Ginoo. Dili lamang sa pagpangandam aron mabuhi kami ni aning kalibutan, kundi dili mangandam kami sa pagbalik sa among Ginoo. Kining tanan among ginampo sa pangalan ni Jesus. Amen and amen. Ang Dios magapanalangi kertong tanan, maayong gabi eh, mga kaigsoonan.